Sikop ang duha ka babae human matud pa ng scam kalabot sa paglihok sa business permit sa Davao City. NBI Region 11 nagtuo nga dunay kakonsabo sa City Hall ang mga dinakpan. Ang detalye sa report ni John D. Esteban. Dakpan ning duha ka babae sa maraglahing entrapment operation sa National Bureau of Investigation Region 11. Human gireklamong ng scam. Sumala sa NBI, pareho rag modus ang mga dinakpan. Sumala sa usa sa mga nagreklamo, nagtuo sila nga lehitimo kini nga bookkeeper nga girekomenda pod kanila aron paspas malihok ang ilahang business permit dinhi sa Davao City alang sa ipatukod nga negosyo. Unang nabayad niya sa usa sa mga suspect 10,000 pesos. Dayon nangayo na pod og 12,000 pesos ug laing 10,000 alang sa pagproseso sa mga dokumento. Wala pa nakontento, nangayo na pod og dugang 74,000 pesos alang daw sa business tax. Nagsugod akong suspicions kay March 1 lagi wala may duty nganong naman dito yung tao nagpaabot. Pag tanaw ng dokumento di mura magyug di fictitious gyud sa gyud ana. Ang duha ka dinakpan igo na lang sa paghilak. Settle na ako, ma'am, please. Please, please. Please, settle. Pwede lang, ayoko na po magsalita. Taud-taud pa, nakuyapan ang usa sa mga suspect. Bigay sila ng promise, the assured, and the moment na you failed to work or materialize on your promise, that would constitute deceit. So a very vital element in the crime of estafa. So they will be facing a case of estafa. Nagtuo ang NBI nga doon na kini kakonsabo sulod mismo sa opisina sa City Treasurer's Office. I understand na ito hindi nila magawa ng sila lang. I presume that they have contacts working at City Hall. The most is we will conduct in-depth investigation kasi mayroon naman silang mga individuals na sinasabi sa amin. Kauban si Jojo Solarte sa kamera ko si John D. Esteban para sa One Mindanao.